Son, and the Holy Spirit. Lord, atawag ko ikong salamat sa mayong lawas nga nahatag nimo. Salamat sa nindot nga panahon. O salamat sa mayong pangnabuan nga gihatag nimo. O ako mangingaot karong adlaw, today is Friday. Hatag ko maayong panglawas aron makaserbisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom o makatabang sa mga taong nanginahanglan diri sa LGU Matalom. Niya atag ko taas nga pasensya sa mga aron makahatag og maayong panerbisyo sa katawan diri sa lungsod sa Matalom. O ako manginaot nga magpadayon pod ang mga proyekto diri sa lungsod o makahatag og maayong pangnabuan diri sa lungsod sa Matalom, diri Philippines. In Jesus name, Amen. Alang sa Anak, sa Santo.